trabaho. Karon atong paghisgutan ni katulong sugo sa usa ka security guard nga dapat himuon ipatuman sa usa ka security guard while on duty. 11 General Order number 3 to report all violations of regulations and order. I am instructed to enforce. Sa Tagalog, iulat ang lahat ng mga paglabag sa mga regulasyon at utos na inutusan akong ipatupad. Halimbawa, sa usa ka kumpanya, adunay memorandum nga gipagawas na bawal ang tanan nga mga empleyado nga magsuot og sinilas sulod sa kumpanya. Isip usa ka security guard, aduna tay nakita nga nagsuot og sinilas, naglakaw-lakaw sulod sa kumpanya. Unsa may atong pagahimuon ini? So atong pagahimuon, atong dulon, i-approach sa tugtarong, atong i-remind nga mali ang iyang ginahimo. So dili pa nato malikayan nga makasugat tag tawo nga banggiitan, gahi og kalabira, arugante. So dili ta makiglalis, dili ta makig-away, dili po ta masuko kay wa po tay karapatan nga masuko kay dili man ni atong kumpanya. Igo ra man ta nga gisugo, ipatuman ang unsa man nga palisiya sulod sa kumpanya. So atong himuon kay dili man siya motuo, atong himuan og report, atong ipasa sa agency. O ang agency na ibahala nga mo forward sa kumpanya para mahimuan og disciplinary action sa kinsa man katong mga empleyado nga violators. Una na lang kasimple ang panarbaho sa usa ka security guard.